Nakabsan sa kinabuhi ang 5 anyos nga batang lalaki human wala na agwanta ang kasakit sa tiyan nga gibati dihang mikaon og kamuting kahoy niadtong nilabayng mga adlaw sa barangay Tugasnon sa Misamis Oriental. Nagbiko sa kasakit sa tiyan ug nagkalibanga ang biktima nga si Alexander Cansancio. Saysay sa inahan ni Alexander nga si Eliza Paraiso nga nangaon sila og kamuting kahoy alang sa pamahaw. Apan pipila ka oras ang nilabay, gisakitan og tiyan ang iyang upat ka mga anak. Diin mas grabe ang gibating kasakit sa anak niini nga si Alexander. Nakurat na lamang siya dihang naglagom og gikumbulsyon na si Alexander, samtang ang laing duha ka anak niini nga nahilo ang nag-arang na ang kahimtang. Hinungdan nga laing usama oy gidala sa Northern Mindanao Medical Center sa syudad sa Cagayan de Oro. Gilibong na niadtong Sabado si Alexander. Nanawagan usab karon si Eliza sa katawhan nga magpatabang nga kaluy-an sila sa iyang anak labi na nga tungod sa kalisod daw maglisod usab sila sa ilang kanunon sud sa balay Tambalanan.